Greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend, Lou Amor. So, ang atong topic karon may tungod sa ikapulo o halad. So, maka na nga itong hisgot-hisgotan karon apan sa dili pa ato sang balikan kadyot ang lintunganay o unsag yun ka ng ikapulo or halad. No? So, atong minumduman ka sa panahon ni Abraham, sa Old Testament times kana, before the Jewish nation, si Abraham mihalad na ngadto kang Melchizedek o sa iyang ikapulo. Ikapulo meaning 10% or 10% out of kanang atong na angkon nga bahandi or whatever, no? So atong mahinumduman nga sa Genesis 14:20 si Abraham mihalad kang Melchizedek sa iyang ikapulo. So, di lang nato isgutan og kinsa kana si Melchizedek, apan daghang nagtuo nga kana siya si Jesus Christ. Pero daghan pa pud nga ako nadunggan ana nga moingon nga dili no tungod sa dunasay gi sulat si Paul may tungod ni ana. And so mihalad siya kang Melchizedek sa 10% sa spoils, actually spoils sa kagubot, no? So iyang gihalad kang Melchizedek ang 10%. So mao kana ang ikapulo. First recorded nga ikapulo sa Genesis si Abraham, no? So pero one time event ra to, dili to ingon gihimo ni Abraham monthly or weekly, dili one time event. Pag human niadto wala na siya maghatag og ikapulo kang Melchizedek, no? And then, mupadayon kita sa dihang na-establish na ang nasod sa Israel, gimanduan sa Ginoo ang mga Israelita nga muhatag usab sa ilaang one time gihapon nga ikapulo kana bang yearly festival. Doon na sila tinuig nga festival nga ilang gi-celebrate kaniadto, no? Mabasa kana nato sa Numbers 20 or 18 verses 20 to 28, no? Sa naa diya mahibaw-an nato ang command sa Ginoo nga sila kada festival ni adtong tungura kada tuig muhatag gid sila og ikapulo og halad. So unsa man ang ikapulo nga gi-require kanila sa Ginoo? Gi-require kanila ang produkto sa ilang uma, farm produce, no? Mao kanay ikapulo nila, farm produce. Tungod kay ang Israel is an agricultural nation ni adtong panahona. So ang mga farmers lang ang sugo, no, nga muhatag og ikapulo. Walay labot ang ubang mga carpenter, mga fishermen, mga unsa pa diyang mga trabaho. Kundili farm products, farm produce. Kanang gikan sa barley, gikan sa wheat, gikan sa mga mananap, fruits and vegetables, no? So mo kana ipahala dito sa ilaang meeting place, no? Meeting place kay wala ko man sila church ni adto or synagogue, no? Dili man sila church, synagogue ang ila, no? So wala pay templo, so meeting place. So dito ipahalad tanan. Pero kada tuig ra pod kadto kumanto siya nga every festival nakuha nang kung sa itong na festival basta kay murag harvest man tingali dito ipahatag tanan ang ikapulo. And then ang ikatulo ni ana nga recorded in the Old Testament kanang Levitical type, no? Muna na nga nabantog ang Malakias 3:10, Malakay 3:10 nga mao gani gihimong puhunan sa ubang prosperity gospel sa mga mega churches nga kinahanglan nga muhatag ang mga membro sa simbahan muhatag og 10% gayod, no? Pero iyaan na sa Levitical order, no? Ngano tungod kay sa tanang tribes sa Israel, kanang 12 tribes, si Levi maoy ilang pare gitugyanan nga mooy mo dumala sa templo, no? So sa mga Levita kana. So sila ang patagaan sa ikapulo aron doon na sila makaon, no? Kay wala man sila tagaid inheritance. Wala man sila na-appeal sa bahinay sa ug sa ato pa kanang binago katigayunan. So gimanduan sa Ginoo ang 11 ka mga
tribe sa Israel nga muhatag sila sa ilaang ikapulo 10% dito sa templo para sa mga Levita, no? Mao na siya purpose para sa mga Levita. And then unsay ipahatag? Farm produce gyapon. Mga fruits and vegetables, rice fields, mga corn, mga rice, unsa pa diha, no? Abot nila silang mga mananap mo iling ipahatag dito sa templo aron dunay makaon ang mga Levita dito nga mo gi-assign to take care or magdumala sa templo. So mo na ila Israel kana para kana ikapulo og halad para kana sa Israel. Para sa Israel lamang, no? So mo kana ang history sa ikapulo nanong naay ikapulo pero exclusively gisugo kana to the nation of Israel ra sa mga Israelita, no? Karon ari kita sa church sa ato karon nga panahon. Wala wala gisugo sa Ginoo nga muhatag ang mga membro karon sa simbahan sa 10%. Wala na, never nga makakita mo tithe diha sa New Testament. Labi na sa writings ni Paul, gikan sa Romans paingon sa Philemon, walay tithe diha, kundi cheerful giving, generous giving, sacrificial giving, no? So ang ato ipasabot ni ana, kung muhatag tag 10%, okay kayo. Kung muhatag tag 20, 30, labaw pa ni ana kay generous giving man, so maunay atong ihatag sigon sa gimando sa atong kasing-kasing. Ngano kana because God loves a cheerful giver. Mahigugma siya sa tawo nga muhatag nga dili magbagotmot, no? So aron mahusay kanang mga na may daghang makiglalis niya na pud no tinuod kana kanang tithe and offering kanang 10% maximum kana sa nation of Israel. Mo nang naa sa Malakay 3:10. Command kana sa Ginoo may tungod kanila kay physical ang dealing sa Ginoo kanila, no? Physical ang nation of Israel, physical hangtod karon. Kita spiritual muna nga we have to seek God first, His kingdom, no? Una to siya papangita ang iyang gingharian, no? And everything will be added unto you. Muna giingon dia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Una to siya pagpangita ang iyang gingharian aron ihatag niya ang tanan-tanan. Unlike diri sa Old Testament sa Israel nga iya yung gikuman nga hatag mo. Dili ako mong tuluhon ug mohatag mo padalanginan mo nako. So dili na siya applicable nato karon. Kung mohatag kita og 1,000, okay kay na basta kay malipayon. Kung mohatag kita 1 million, okay ka na basta malipayon. Wala na gyud giset kung pila ka percent kanang tithe, wala na gina siya sa New Testament. Maingon din ang uban nga si Jesus Christ, nagkuan niya itong nadayig na itong biyuda nga mihatag. Dili ka to tithe, wala ka to maghisgot o giving. Kana sa Matthew, kanang biyuda, wala na maghisgot o giving. Ang iyang gisaway diya, mga Parisiyo, Pharisees, no, nga, hipokrito ba, nga kusog mo, ingon nga kamo, muhatag din mo 10% na, kamo mga biyuda, mga kabos, ilang yung murag ilang gi-indoctrinate nga muhatag yun sila sa 10%. Nya sila wala magtinuod, no? Motoy gi saway ni Jesus Christ nga kaning biyuda nagtinuod og hatag anay ilang giingon sa mga Parisiyo, pero sila mismo wala na maghisgot og giving kundi kana bang hypocrisy sa kanibang Pharisee. Gawas pa pod, ang Matthew is still under Mosaic law. Kanang tithe and offering, Mosaic law kana siya. Atong minumduman nga ang New Testament human na kana sa death, burial, resurrection ni Jesus Christ. Kanang Matthew kana law of Moses pa kana, bisan si Jesus Christ was under the law. Kaya wala pa man siya mamatay ni anang panahon na, no? So dili na nato tukion kay mataas na, no? Pero ang in summary kanang ikapulo ug halad or tithe and offering iya ana sa Old Testament Israel ang gisugo ni ana. Ang nasod sa Israel mga Hudiyo. Wala tay labot nga church karon.
unsay ato cheerful giving, generously. No, we have to give generously, sacrificially. Depende sa unsay gidikta sa atong kasing-kasing. We are no longer under the law, but we are under grace. So, tungod kay dako man ang grace kaysa law, so, pasabot diha nga, more than 10% po ang atong ihatag, kung pwede na to, kung mo atong ligtas kasing-kasing, muhatag ta, no? Depende ka na, pero wala na kita suguan na, kinahanglan 10%, so wala nang naa siya. So, I hope na sabtan ka na sa tanan nga kanang tithing, offering, iaalang ka na sa mga Hudiyo. Unya, farm products. Farm products man na siya. Walay labot ang mga carpenter kaniadto, walay labot ang mga carpenter, mga fishermen, kundi ang mga farmers lamang sa Israel. So, tungod tingali kay ang Israel is an agricultural country. Mauna, no? Pero ang uban nga mga trabahante nga dili sa farm, wala sila ina nga maghatag og 10%. Ang mga farmers ra gyud, no? And so kita karon dire, kung doon na tayo kahatag, walay gipili hatag, no? Pero dili lamang kayo sa simbahan ra, kung dili ka ng generous giving ug dunay naglisod tabangan. So ingon ana, no, kaning other people kung dunay kanang mangayo na tabang na kung tabangonon gyud angay ng tabangan between life and death. Pero moingon lang na tabangi ko sa kung problema kay daghan kay kong utang o dili na siya kuan pod, murag dili makaturungan nun, no? So kanang ato cheerful giving maoy sa New Testament. Give until it feels good to give. Dili pud na siya nang give until it hurts. No, dili na siya, walay cheerful giving ni anak. No, we have to give lovingly. Pinalang grateful pud ta aron ta bali ba murag atong respond sa grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. No, so mao kana ang ato ang discussion karon mitungod sa ikapulo og halad versus paghatag nga malipayon, no? So, have a good and godly day, everyone, and please remember, live by faith, not by sight. And if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, if you like the content of this channel, be generous. Be generous in giving your click the clickables, the subscribe button, the like button, the bell button, no, for further notification. Have a good and godly day, everyone, and please remember, Jesus loves you and me. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban, no? I hope doon na tayo nakatunan, no? Basta kay tithe and tithing, iana sa Old Testament. Ang cheerful giving, gracious giving, diri na sa church, under grace. We are no longer under the law. So wala tayo labot sa tithe and tithing, no? So, salamat kayo. In the mighty name of Jesus, to God be the glory. Amen.